Alang sa pipila, dugang pogi points kung ang tambutso sa imong motorsiklo misinggit sa kasaba. Apan alang sa pipila ka residente sa Barangay Fatima nga nasa daplin sa dalan nagpuyo, makatugaw kini kanila labi na sa mga dunay sakit o dunay mga bata sa ilang mga panimalay. Kay para maayo ang pagdalagan sa mga kuandri ba, sa mga nagamotor o mga sakyanan gon nga dagko. Para dili magsaba og matulog ka, kung dili ka natulog, dili saba ba, di disturbo. Mao jud na. Base sa gipatumang ordinansa sa Gensan, hugot nga gibawal ang paggamit og guba ug mga saba nga tambutso. Kini ang basihan sa kapulisan sa syudad sa pagkumpiska sa mga dunay open pipe nga muffler ug paggukod sa mga nagdrag racing. Ilawom sa ordinansa, makamulta og hangtod 5,000 pesos laki pagka-impound sa motorsiklo sa makasupak sa moong ordinansa. Kinahanglan usab nga ibalik ang silencer sa motor bag-o makuha sa driver ang iyang lisensya. Gimando na sa labaw sa kapulisan sa Police Regional Office 12 ngadto sa ilang mga sakop nga hugot makig-alayon sa mga lokal nga paggamhanan og barangay aron maundang na ang problema sa kasaba nga dala sa mga open pipe nga motorsiklo. Yes, ang ating mga kapulisan sa baba ay patuloy kong silang sinasabihan na makipag-ugnayan sa ating local government units nang sa ganun magkaroon po tayo ng ordinances, magkaroon po tayo ng batas nang sa ganun ay mas madali po yung ating trabaho at mayroon po tayong authority para ipatigil ito. Base usab sa rekomendasyon sa World Health Organization kan WHO, hangtod 85 decibels lang ang luwas nga volume level nga mahimong madungog sa usa ka tawo sulod sa dili mulapas sa 8 ka oras matag adlaw. Isip pagtandi, ang kasaba sa audio device sama sa headphones ang naa sa 75 o 105 decibels lang, samtang ang kasaba sa motorsiklo ang nasa 100 decibels. Pag-abot usab sa kasaba sa kadalanan, rekomendasyon sa WHO ang ngayang magpabilin kini nga dili ubos sa 53 decibels aron dili makahatag og kadaot sa panglawas. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richal Gubalani sa Brigada News Gensan. Brigada News.